Come with me in my field experience. Hi guys, welcome back to my channel. So karon guys, ako ana pud mong paubanon ning ako nga vlog guys no. Actually this is kanang nay part 2 na lang jud ni siya guys, katong nay travel na ako guys ato sa Bohol. Unya ako among paubanon na ni guys kay para pod maka-experience mo charot bisag sa video man lang nako ba arong inyong i-feel jud bitaw guys nga naglupad-lupad pud yung mga buhok guys and nagkauban-uban ako guys. So di ba? Ako guys, maragwara ko nahadlok bitaw guys nga madawat ang buhok guys. Kaya actually dili jud ko panudlay guys. Ang hawang buhok guys normal ra jud na zawad jud na siya naagi og pariban-riban or sabat jud ba ek sana mga kabuhukan na ng mga babae guys no. Kay kanang ubang mga baji guys kay normal ra na nila na magpagwapa nga kanang i-appreciate jud nila nang buhok mga jud kasagaran ni pagwapa sa mga baji no. Pero ako dili guys kay normal ra ni hawang buhok guys and I love my own and I love original charot no. Walang halong biro, walang halong piki guys ba. Di ba niya nga akong attire guys, pinaingana jud na guys, maga-jacket ka jud ko guys kay syempre mahadlok maito mo'y charot no. Bitaw guys no. Bisan ba man good guys nga kanang naay magsigi ko og field guys, magunahuna gud ko dala og jacket, magdala og kalo pero kini nga higayon na wa jud ko kadaog kalo guys man nga magatabon-tabon na pug ko ning kalaki na nagkaunja guys nagka mag-travel nga magmotor guys kay karon kay na pa may pandong guys kay ang gisakyan guys is tricycle guys. Na ba nga nang tulo kaligid guys. At tulo ba na kaligid? Ay dili ay kanang ay lagi tulo gani kay tricycle gani no, di ba? Or bawon sa may tawagan na nila guys basta sa Bohol guys uso po nang ingana guys nga di ka kakita ingani sa Cebu guys nga kanang nay mga sakyanan nga tricycle kay lagi high tech naman ang Cebu di ba? Pero ang Bohol lipod palupig ang Bohol sa kanang kaanindot nga mga views guys. And hours later arrived at the area. O di ba? So karon guys, niabot na to sa area nga ang pag-adtuan guys no. And come on, join me here guys nga magdagan-dagan, magduong sa lapok-lapok, maglapok-lapok guys. So di ba? Puti ra ba jud sapatos guys. Unsa ako guys, kusog jud mo komodagan guys no kay naanad naman ko kanang nay magadandagan guys. Unsa I am active in kanang dili sports guys no. Di ko active sa sports but kanang naay mahilig ko kanang naay maga-travel and naanad na hong tiil guys ug dagan-dagan lakaw-lakaw guys no. Kay na training ko sa hong dada guys charot no kay kanang magsigig baklay ba guys. So naanad na lang jud ko guys. Unya kini guys ako ang trabaho guys is labaw pa man jud sa lakaw kay magadagan-dagan pa man jud akong tikang guys no kay para di ko mabidyaan guys. O di ba? As you can see na ako'y kanang gisundan guys. So murag na og rebelde joke. Bitaw guys. Ay nako, masupa makasukan taning kanang nay ang kauban na ni guys no. Actually kauban na siya guys and we are going to our project guys nga kanang ipa-implement guys no. Charot ay dili na mo detalye pa og naunsa ko na di ba? Di ba nagingon naman ko nga I won't tell you charot. So confidential siya siyempre balik mo confidential man oy. So ako lang mo i-tour guys sa view and sa akong ma-experience guys nga mga malapukan ko or maunsa or unsa ba. So pero magamping lang jud talon niya. As you can see, very nindot jud ang kanang ambience ani guys. Beautiful ambience. Love the view. O di ba worth it ra mo guys kung mabulingan man gani guys no kay kanang nindot jud mo ang view guys. Unja kining location is nani sa Kandihay guys, Kandihay Bohol. Sunod ani is katong naay Anda Bohol nga sikat pud nga beach sa Bohol guys nga white sand guys. Unya as you can see sa ang likod na siya mga mangrove area. So na buhi na jud na ang mga mangrove plantation. Unya kanang nindot ani guys og punon og mangrove nya i-landscape guys para mahimo siyang mangrove forest. And do you know why ngunsay purpose ngano nga mag-mangrove plantation dapat ang mga islands? It's because useful jamo guys ang kanang naay kanang mangrove because they are the barriers nga
mo protect bitaw sa mga bagyo nga mapalayo-layo og mga waves bitaw guys, nga mga kusog nga mga bawd, hangin, mga ingana guys ba maprotektahan ang island of Bohol. Unja guys, maadyo po nang naay mangrove takay, mauna siya ang kanang shelter for the species like fish and other crabs or mga kasag, mga ingana, and as well as makahelp po siya sa mga tao nga nagpuyo ining Bohol guys, mga nagpuyo o makakaon po usab ang mga katawhan sa Bohol, o diba? O diba nag-speech na ko guys niya, human ako og tra-tra guys, so human ako good unja later on na humong patanawon sa ako ang bulingon nga sapatos guys, no, kay syempre o diba magdagandagan manggani ko diba nya murag og tanawonan mo guys nindot ra siya nga view guys, pero sa actual jud na guys manapot ang mga lapok guys. It's because umadi manggud siya guys kay moabot manggud ang panahon ba oy, moabot mong panahon oy kanang nay part nga kanang naay time nay season nga muhunas na poy season nga mutaob, so mutaob moabot ng mga tubig dagat diha nang dapita guys, og dili si og muhunas layo kayong dagat guys. Una nga nindot jud gihapon bitaw guys o himuon i-develop ning area guys, kay it's really very helpful to those people, communities who are near in this place guys, no, diba? Laisyo ka adyo nga to ang pag photography ani guys, no, ato ang videography, o diba? Nindot jud ka adyo ni nga mga ning kaning view ha guys, nya lami na kayo ni siya guys. Lami boy, lami lami kaayo, lami ka adyo ni sa guys nga view. We are about to exit na guys, and yet as you can see, no, naglibog ko nga mangrove plantation ba dahong giadtuan nga murag coastal area, coastal area man siya guys, kay it's I'm here na ba yun, kanang nay I'm here at Kandihay Bohol guys, nya kanang nay sunod na ani nga lungsod guys is Anda Bohol, the beautiful beach pod sa side sa Bohol guys, and ja kanang naay kanang coastal area na ni siya nya wala lay dagat sa karon nga higayon na kay hunas ba siya guys, o timing rapod guys nga nibisita mi nga hunas kay og napay tubig ay magkalapok-lapok ka ko guys, so diba unja padong nami mo exit ani guys, and as you can see, no, mo na ang haggard no nga fest, so beautiful diba? Bitaw guys, joke ra na guys ha, ay mo sig paninood guys nya, comment below na may suggestions ang mga videos and I will follow it, charot, no, o diba? Nya padong nagjud ko mo uli ani guys, salamat sa pagkuyog-kuyog no guys, no, pero actually ako asa mo nga patanawon sa kung unsa nga ho ang pagasakyan o unsa nga ho ang mga kaagian, pero sa pagkatinod lang guys, no, wala pa na ho o diba like mga ingana ba nga higayon na nga mulpadong ka unsa ho ang gukdo no, charot, sana all gukdon diba? Bitaw guys sa akong pag-field guys, actually dili wala jud pud na ho na document ang tanan-tanan, no, kasagaran ra nga ma-document na ho kanang maanindot nga view, but from the other side of my travels there is a lot nga kanang naglisod ko guys, and there's a lot nga gikutasan sa Bisaya pa, sa Bohol pa gikutasan kanang gigutom, pero sa Cebu kana ilahang gikutasan guys gihangak na guys, so kanang both diha nga mga meaning diha nga words kutasan na experience na ho guys, so diba? Onya karon guys manghuli na mi guys, and this is the scenario gajud guys nga nagpurong-purong gajud ko guys, kay we've been kanang nay from part nga kanang init bitaw jamo guys, jamo no nang akong purungan akong dagway unya kini uwan man guys, so ni silong ni guys, so bisan nga gibati ko kakapoy guys, no, but it's okay guys because it's my passion and my profession, and I love doing everything that I want, and everything that I did is I put passion in it. So that's it. Thank you for watching my video. I hope to see you again on my next vlog. So ibili naman ho ani, bye.